diabetiko, di kabuhi og maayo, bagong na nga gikabuhi kini imnon. Ha? Naglain mo kuto-kuto. Nagsakit ang kalawasan ug unsay imong pamati, tambal ni siya kay daghan kay sa benepisyo. Bisan pa ang kidney iyang hugasan limpyuhan. Ang kolesterol walaon. Mao ni siya ang serpentina. Mga guys, Richard Gomez ni pahibalo sa tibok kalibutan no. Ha, sumala sa akong amahan o sa kabilin sa akong amahan kay ako may tig iyang right hand nga magkuwag tambal. Daghan usab akong na hibaw-an nga mga tambal. Apan dili pa yung inana mga guys no. Nag-research usab ko sa tanan mga herbalist. Halos magkatugma ang ilang istorya no. Magkapareha sila nga kining serpentina usa ka tambal sa mga kabuhi nga grabe na nga kabuhi nga halos ni saka nas kuto-kuto no. Ibutang na ni sa baso imnon, makawala sa kolesterol, makalimpyo sa kidney no. Serpentina mga guys no. Pwede nimo siya karon tambal sa high blood sab, control siya sa imong pressure sa imong high blood ug taas kag sugar, diabetic. Kining serpentina the best kay nga tambal kung diabetic. Pait lagi siya mga guys kay karon ni kaon ko karon no. Pait kay siya no. Kay kining tambala daghan kay mga benepisyo. Panahon nga ikaw mahilo o malanag kas bingala ug unsay nalanagan nimo, ha? Ug unsay nahinungdan sa imong pagkalanag. Kini ibutang sa pito ka hotong nga udot, ibutang sa baso, butangig binukal tubig, taklobe, ha? Taklobe pagkapila ka minuto, mga 5 minutes, imno nimo ang tubig no. Kay daghan kaayo siya benepisyo. Magdagay dahil sa kalawasan nga daghan ang function. Dili na pabukalan? Pabukal nga tubig. Then huwad lang dito gikan sa termos. Oh, daghan sa benepisyo mga guys, sumala sa kunggingon sa inyo ha, no? Diabetiko. Oh, diabetiko. Di kabuhi og maayo, bagong na nga gikabuhi kini imnon. Ha? Naglain mo kuto-kuto. Nagsakit ang kalawasan ug unsay imong pamati, tambal ni siya kay daghan kay sa benepisyo. Bisan pa ang kidney iyang hugasan limpyuhan. Ang kolesterol walaon. Mao ni siya ang serpentina. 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 Atong dulitan. Okay, mga guys. Para sa mga wala nakaila sa serpentina. Dili magpataka. Kinahanglan nga pagtan-aw mo na si Richard Gomez no. Ipakita gid niya aron dili mo kapamataka no og inom. No? Di mo kapamataka og inom kay ngano naa usay tanom nga makahilo nga dili ka kumpiyansahan nga pareha og naong. Oh, ana mga guys no, kanayang tapad nga tanom mo nay makahilo nga tanom. Oh. Kani mo ni serpentina nga dili gid makahilo para sa kolesterol. Oh. Kana mga guys, no? Kay diring dapita nay nangayo og serpentina ang nakuha kato. Kato ang nakuha dili kini. So kana siya nga bulak makahilo na. Nakahilo na siya. Ang akong gituddo maoray imna. Kay dili gid na siya makahilo. No? Kini si Richard Gomez. Like, follow and share. Richard Gomez TV. Salamat.